Igala, kumusta og maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pitsa 11 ni buwan sa Marso ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kinina usab ang inyong KSR kabrad sa Kanginan Nonoy B. Amo dapit kaniyo may galas papakikuban kanako hangtod ta sa alas 5 ang taknas kabutagon sa pagdasig kaniyong tanan sa pagpabangon alang niyato mga adunay koneksyon sa internet o sa paghisgot sa mga butang nga may dako nga kalimpigitan alang sa atong pagpakabuhi ibabaw ning kalibutana kay nagtanyag kini, naghatag og kinabuhing walay katapusan ang mga butang nga atong hisgutan may galamatag buntag. Atong pasalamatan unang-una sa tanan ang ato labaw nga makagahom nga niya na pud kita makaigsunan. Lain na usab nga adlaw nga gilugway sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi kay matag adlaw may gala bag-ong kinabuhi na, no? Dili ta magpaabot may gala nga sa matag tuig, sa matag bag-ong tuig nga mingon ta nga bag-ong tuig bag-ong kinabuhi kay ang matag adlaw may gala bag-ong kinabuhi nato na. Kinsabay na sayod may gala nga makabangon ta ninintak na sa kabuntangon kay daghan kayo sa mga tao og halos tanang mga tao sa tibok bahin sa kalibutan nangandoy nga makaabot nining gutlua, pero kay di man kita may gala maoy nagdala sa atong kaugalingong kinabuhi. Ang bugtong makagahom ramang gyud mo'y nasayod mahingala nga iya batang tugutan nga mabuhi karong adlaw. So mo na nga ato siyang pasalamatan. Kaya ang tanan niini mabutanga kitang tanan nasayod man nga mga matay gayod. Pero wa ta kay balo mahigala kanusa. Mabitaw na nga kung pangutan-on mahigala matag usa ka nato, mingon dayon nga kung ikaw patyon o kung ikaw mamatay, mingon dayon manimbako dayon, di ba? Nga naman, dili gusto ang tao nga mamatay. Pero kay, dili man kita maoy nagbuot may gala. Kinsa ba'y nagbuot nga natawo ka nining kalibutan na? Ikaw ba'y nagbuot? Di ba, dili? O, kinala na itong may baluan may gala. Kinsa nagtudlo niya na ang pulong sa Ginoo. Munang ato siyang pasalamatan. Pasalamatan na to sa ato ang pagbangon nining taknas kabuntagon, ang atong labaw nga makahagahom, nga gitagaan pa kita og laing kay gayunan. Ngaron kita makabuhat sa mga butang nga diin ang Dios may mahimuot. Dili ta mahigala magtan-aw nga magbuhat ta mga butang nga mapahimuot nato ang ato isikatawo kay dili na maoy plano sa Dios. Ato ra nang kaugalingong mga panghunahuna nga gusto nato nga muhimo og matarong para mahimuot ang ato isikatawo. Pero di ay ang Dios may gala una-una natong hatagan sa kahimuot. Kay ang epekto niya na o magpuyo tang malinawon tungod kay ang tanang tao nga makakita nato malipay sila, di ba no? Kay dili man ta nagpasipala sa ato isikatawo ngano man tungod kay ang Dios man maoy ato ang gipahimuot. O ingon na may gala subo nang ato siyang pasalamatan nga gitagaan tag laing adlaw, laing kahigayunan, lain nga nindot nga panglawas kay wala tay gihambin nga balatian, nindot nga dagan sa panahon o niining gutlua makahisgot na pud kita sa mga butang mahinungdanon. Ingon na ba? Mo ni ato pasalamatan may gala. Di ba? Ikaw unsa may imong gipasalamatan niining taknas kabuntagon? Di ba? Mao nang naa kay magsigit ang pangayo mahigala nga Ginoo tagay kog taas nga kinabuhi. Oh, magsigit ang pangayog taas nga kinabuhi pero inigmata na to sa Diyos kabuntagon, di man ta kabalo mo pasalamat. Di ba? Magsige man ta mahigalag himo sa mga butang nga makadaot sa lawas. Unsa may giingon may galas bala ang pulong. Ang pinga ng atong lawas kay kini mahigala mao ang templo sa Dios pero mangandoy ta og taas nga kinabuhi pero atong daoton may gala atong lawas magbilar ta sa panahon sa kagabion nga walay igong hinungdan. Nga ato lang gidaot may galang ato kagaling lawas, di ba? O ana, sige. So, mayong buntag ni Sir Salvador Paredes. Good morning po sa lahat from Cavite City. Salamat kay nimo Sir Salvador dias Cavite City ug sa imuhang pagduyog karbuntaga. Salamat kayo. Nakoy iyaan mga parente dias Cavite. Pero dako mapunang Cavite god, no? Naidagha mga Bisaya dias Cavite. Oh, mga taga Mindanao nga naa karon diha na nimuyo sa Cavite. So maayong buntag sa atong tanan nga mga sukid tig paminaw sod sa 44 ka kabarangayan din sa Dakbayan Siligan basta adunay internet
makaarangkada gayod o makigduyo gayod sa atong panag-uban o bisan pa sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Good morning dere sa Pilipinas. Ambot lang ka diha sa Amerika unsang orasa o diha sa Saudi Arabia o diha sa Ireland karon murag gabi ron diha sa Ireland, no? Kang Mergen Hunt uban siyang pamilya diha nga naa karon diha. O mga taga Ukraine, mga taga Russia o atong gipangumusta ang tanang mga Pinoy diha. Kumusta man ang inyong sitwasyon? Kay wa pa man gihapon muhunong ang Russia sa pag-atake ngadto sa Ukraine. So bay no. Direta may gala sa ato ang hiskutanan karong buntaga, ato mang nasugdan kagahapon ang ato ang nahisgutan may gala giuluhan og otoridad sa Kristyanismo. Ikaduhang yugto may gala atong ipadayon o ang atong text may gala ato mang atong makutlo o atong mabasa may gala sa 2 Timothy chapter 3 verse number 16. Nga nagkadayon may galang pulong sa Ginoo. Ingon din ni mga kaigsunan, ang tibuok nga kasulatan gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Kay dili gusto may gala ang Dios nga dili ta matraining ning kalibutana, di ba? Gusto sa Dios may gala nga matraining ta. Gitudloan ta instruction alang sa pagkamatarong. Mo nang ingon niya dinha, ang tibuok nga kasulatan gihatag. Tibuok nga kasulatan meaning agikan sa book of Genesis hangtod sa book of Revelation. Kaya ang tibuok kasulatan man, ang tibuok nga kasulatan gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios. Kinsa bay mo ingon may gala nga ang pulong sa Dios dili inspirasyon sa Dios? Kinsa bay mo ingon nga ang balaang Biblia dili inspirasyon sa Dios? Maklaro kay ni may gala nga ang pulong sa Dios ang ayan natong saligan og tuhuan tungod kay inspirasyon sa Dios og mapuslanon alang sa pagtulunan. Unsa bay pagtulunan may gala nga ato ang gihuptan karon mapanahon na nasandig ba sa pulong sa Ginoo? Kay kung ang pagtulunan nga atong gihuptan subay sa tradisyon, nawala mahigala ang pagtulunan sa Ginoo. Gitawag ta mahigalag pagano, di ba? Kay ang pagano mahigala pagatawgon siya pagano tungod kay ignorante siya sa pulong sa Ginoo. Wala siya manumbaling, wala siya magrespeto sa pulong sa Ginoo. Manaingon niya, mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway. Kay kinahanglan gitang sawayon, kay kung di ta sawayon mahigala sa pulong sa Ginoo, magpatuyang ta maigala sa ato mga gipanghimo nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Sa atong mga pananaw, sa atong pag-aninaw nga insakto kini akong gihimo pero rebilde din na pag atubangan sa Dios, pag-rebilde di ay. Mo na pagsaway, kinatang sawayon. Alang sa pagtulid, kinalang tuliron ang ato ang mga lakang. Alang sa pahimangnoan ta diha sa pagkamatarong. Kay ang Dios matarong man siya. Dili siya gusto og dautan. Munang ang tao iyang gipahimangnuan alang sa pagkamatarong. Sa verse number 17, nagkanayon din aron ang tao that the man of God may be perfect. Kanang perfect ha, dili na matawag mahigala nga ang hubad niya na, di ba perfect kanang wala gyud dili gyud makasala. Pero ang ipasabot yan ang perfect mahigala din aron ang tao sa Dios mamahimo nga hingpit nga dili bot pasabot nga dili makasala kun dili hamtong na siya o mature na siya sa pulong sa Ginoo. Dili na siya mailad, dili na siya mapaling-paling o unsa ba na nga mga doktrina nga nias kalibutan, dili na siya malingla pa. Kay lig-on nga gihuptan niya kanang nalig-on ka ba? Mo na naibot pasabot. That the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Di ba na? Good works. Aron ang tao sa Dios mahimo nga hingpit sa bug-os sinangkapan o gisangkapan ngadto sa tanang maayong mga buhat. Kinahanglan di ay nga ato mga maayong buhat nasandig dia sa pulong sa Ginoo. Unsa may specific nga mga maayong buhat nga atong buhaton may gala.
sumalas balang kasulatan. Kay kun pasagdan may galang ato ang mga panghunahuna, pasagdan may galang ato mga panglantaw, posible nga ang ato ang mga panglantaw dili subay sa balaang kasulatan, ang ato mga maayong binuhatan. Posible nga ang ato mga maayong binuhatan subay lamang sa ato ang mga kaugalingong panghunahuna. Kanang tawhanon ba? Tawhanon nga mga panghunahuna. Dili subay maigala sa kanang kasulatan nga gihatag sa Ginoo, gibilin nga ni kanato, di ba? O dili subay. Pero kay kung subay maigala makahibawon tata nga kining mga maayong buhat, sama maigala sa pagpasalamat sa tulabaw nga makagaw, mo na maayong buhat. Sama may gala sa pagpanumbaling, pagrespeto siyang pulong, muhatag kag panahon nga magbasa ka siyang pulong. Kay gitudlo man din meditate day and night unsa may imong pamalandungan adlaw gabi kung wa kay gibasa. So mo na mga mayong buhat alang sa Ginoo. Mag-involve ka alang sa mga buluhaton sa pagpalapnag siyang pulong, pag-distribute og tracts, o kanang sa soul winning, o kanang pagbisita sa mga balay, o kay aron nga pagpalapnag sa ihang mensahe. Kay ang pagpalapnag sa iyang pulong kanang maayong balita ba? Ang maayong balita mahigala mao ang kamatayon ni Kristo. Kinahanglan ang tao masayod diya na mo-involve ta diya mo ni mga maayong mga buhat. Specific na nga mga maayong mga buhat nga gikahimutan sa Ginoo, di ba? Dili na mga maayong buhat nga sa ato lamang mga palantaw kanang moingon ta nga nagsunod lagi ta, na magsunod kita og adlaw ipapahulay. So unsa may epekto kung magsunod kag adlaw ipapahulay, naaba na siya. Di ba? Dili man nato butan may galang uban nga nagsunod og adlaw ipapahulay, pero kana bay igong kapasikaran o kana bay lig-ong ebidensya nga makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Bueno, kagahapon kining ni may gala kining nga basahon sa 2 Timothy. Gitudlo din ang Biblia mao ang otoridad sa Kristiyanidad tungod kay kini ang inspiradong pulong sa Dios. Si Apostol Pablo sa pagsulat niya kang Timoteo, mo ni iyang gisulti mahigala nga kang Timoteo. Unya, kinahanglan po kita masayod nga kining pulong sa Dios wala ni mutungha pinaagis kabubuton sa tao. Di ba? Mao nang nganong kinahanglan natong saligan og tuhuan may galang pulong sa Dios tungod kay inspirasyon sa Dios. Wala ba dayta masayod nga sa wala pa ang kalibutan ang pulong diha na? Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios mismo. Kon panalita nagtuo ta may galag usa ka Dios, pero wala na sandig diha siya ang pulong, unsa ka na nga klase nga Dios? Di ba ta magduda na? Magduda gyud ta. So kinahanglan ta may galang magduda. Kay ang Dios nga atong gituan dili man day tinuod nga Dios kay wala man nasandig sa balaang kasulatan. Mo nang ang pulong sa Ginoo lig-ong ebidensya nga atong saligan kay wala ni mutungha may galang pulong sa Ginoo kun wala may gala ang Dios. May buntag ni Madam Hilda Habagat. Mayong buntag Brad Noy. Salamat nimo dia ma'am. May buntag kun atong kutloon may gala ang giingon ni Pedro sa ikaduhang Pedro, 2 Peter chapter 1 verse number 21. Kini may gala. Mo nang giingon niya din ha, for the prophecy came not in old time by the will of man. Ambot sabot ba nga kining propesya o kining pulong wala kini miabot sa karaang panahon pinagis kabubuton sa tao. Naay semicolon. But di na semicolon, colon. Sunod sentence, but holy men of God. Kinsa man to mga holy men, kato mga balaang tao nga gigamit sa Dios. Mo nang ingon may galang pulong si Pedro, iya ang gipamatud-an kay ang propesya wala miabot sa karaang panahon pinagi sa kabubuton sa tao. So dili gyud ni kabubuton sa tao. Apan balaang mga tao sa Dios misulti samtang sila gigamhan sa balaang espiritu. Si Pedro naghisgot dinhi bahin sa mga tao nga nagsulat sa Biblia. Makita man gyud nato na, mabasa man gyud nato pod
O kinsabay nagsulat mahigala sa first 5 books, kinata masayod mahigala. Sa Old Testament, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, Deuteronomy, ang nagsulat ana si Moses. Si Moses may gala gigamit sa Dios. Gigamhan sa balang espiritu in taon. Sa Book of Revelation, kasi nagsulat, si John the Beloved. Mao nang ang Book of Revelation, kung imong basahon, mura siya past tense, mura hilabay na ba? Pero, kana siya pagbasa ni John, base sa iyang actual nga nakita, kay gipakita sa Ginoo. Mao nang ang Book of Revelation, future, o maabot pa. Mao nang naa. Ingon nila, ang Revelation daw, humana. Humana na day may gala ang rapture. Humana day may gala ang paglalin. Wala pa na hitabo. So wala pa. Kung maingon ang uban nga ang Book of Revelation na humana, ngano, nakasinati na day ang kalibutan og ulan og ice. Nga ang lusok sa ulan, usa ka buok lusok sa ulan, usa ka talento ang gibugaton. Kabalo ba kag unsa nang usa ka talento? Pila na kabugaton may gala, usa na kasakong bugas. Inaana may galang usa ka lusok sa ulan. Nya nahitabo na day na. Wala pa, umaabot pa. Unya, gusto day ta makatagamtam niya na. Dili ta gusto. So unsay atong buhaton? Karon pa lang daan, mangandam ta. Kay kanang panahon na, moabot na siyang kanang katalagman, kapungot na sa Dios nga ibubuos kalibutan tungod sa kagahi sa alimpatakan o kagahi isbalatian sa tao. Mo nang naa. Pero asa naman ang mga Kristohanon? Napaba ng panahon na. Walay Kristohanon nga mahabilin. Mo nang dinhi may galagi tay tulan na to otoridad sa Kristyanismo. Kinalat na makibaw kay magsigitag angkon Kristohanon ta, pero sa atong kasing-kasing walay Kristo diha nga nagpuyo. Di ba? Ngano masayra man atong walay Kristo nga nagpuyo? Bisan sa atong mga gawi, dili ta mahigugmaon sa mga butang nga iya sa Dios. Moangkon tang Kristohanon ta pero nahigugma ta sa butang kalibutanon, klaro kayo na nga dili ta iya sa Dios. Di ba? Moangkon tang Kristohanon ta kay sige tagsimba adlaw nga Domingo or Sabado or Biyernes, pero wa ta nakakuha mahigalang mga pagtulunan, mga pamaagi kung unsaon nga kita makaangkon sa kaluwasan. Dinhi atong isgutan, atong tibawason og ang pangutana mao ni. The Bible tell us what to do to be saved. Ang Biblia may gala nagsulti, gitudloan ang mga tao. Kita kung unsay mga pamaagi aron kita maluwas. Maluwas ha? Kay sa ato ra bang hunahuna kadaghanan nato nga ang ato ang gihuptan nga doktrina o gihuptan nga religion mo'y atong isaligan nga maluwas ta. Pero kung pangutanon, kung mamatay ta, asa man ta mo paingon? Ang tubag mahigala. Mao ni ang tubag. Ang Ginoo rin nahibalo ni ana. Di ba? Mao ni tubag. Ang Ginoo ra kunoy nahibalo ni ana. Mao kay mao mo pud akong tubag kaniadto. Ang Ginoo ra ginahibalo ni ana kung asa ta niya ibutang. Di ba? Kay nga naman, buhi pa man ta. Mga kaigsunan, aron kita masayod nga ang Biblia nagsulti ng daan nga unsay buhaton day sa tao aron makaangkon sa kaluwasan. Ang Biblia mao ang otoridad sa Kristyanismo. Kristyanismo magha, gusto magata mahigalag mahimong Kristiyanos. Ang Biblia mao ang otoridad sa Kristyanismo, dili ang relihiyon. Ang relihiyon may galagihimo, gimugna, kay aron ang tao, aron ang Dios mapaduol sa tao. Di ba? Mo na no? Mo na gitudlo may galas religion. Nga ang religion namugna aron ang Dios mapaduol sa tao. Pero ang Biblia gimugna
aron ang tao mapaduol sa Dios. Di ba baliktad? Muna niya may gala niya. Ang Biblia mao ang otoridad sa Kristyanismo. Tungod kay nagsulti kini kanato kon unsa ang buhaton aron ang tao maluwas. Gusto ka ba niya na? Nag-interest ka ba niya na nga gusto ka ba? Kay ako nag-interest gyud ko ani sa diyang pagkadungog nako nga uy naade na. Kay kana laging di man ta tigbasa may galag Biblia. Tigbasa ba tag Biblia dili. Kay wala ta maanad may galag basa-basa og Biblia kay wala ta tudloy may galag gikan sa ato pagkagamay bata. Wala ta tudloy niya na. Wala man ta naanad. Nganong wala man ta naanad? Tungod kay naulipon man tas pagpakasala. Mas lami nato mga kaigsunan ang mga butang nga naas kalibutan. Sumalagod, bisan hangtod karon, bisan kusog kayo may galang dakop sa pagpayot o ginadaling droga pero naamang gyapon nagpabilin. Ngano man na? Tungod na may gala silang pagkamahigugmaon sa mga butang ning kalibutan na. Hinumdumi ang pulong sa Ginoo nagsulti biya. Nga bisan ang tibok kalibutan imo maangkon pero ang bugti niya na mao ang imong kaugalingong kalag. Nabi tay kalag mga kaigsunan. Dili nato ingnon nga bahala ng Ginoo kung asa ibutang ang akong kalag. Ikaragi magmahay niya na. Kung mo na imuhang prinsipyo. Mintras buhi ka pa, buhi pa ta, kinalan usbo na to na nga prinsipyo. Kay prinsipyo na sa tao nga wala gyud in tao'y kaugmaon. Direta mahigala sa prinsipyo sa Dios. Ang prinsipyo, kining pulong sa Ginoo, mao ni iyang prinsipyo. Dili ni prinsipyo nato mga tao. Prinsipyo sa Dios. Basta ang tao nga makakaton siyang pulong, kay balo siya sa prinsipyo sa Dios. Mahimutang ni Ma'am Roselyn Aguilar Badillo, og ni Ma'am Lia Lamberang. Good morning. Maayong buntag Brad Noy og sa tanan. God bless. Okay, salamat kayo. Ingon din ni Maygala. The Bible tell us what to do to be saved. Buhi pa ha? Kaluwasan may giskutan Maygala din eh. Maghisgot ta Maygala kaluwasan. Ang kaluwasan nga giskutan Maygalas balang kasulatan dili kaluwasan sa pisikal. Ang Ginoo Maygala concern sa atong kalag. Kita may gala, concern man ta sa atong panglawas. Kay gani may gala, kung di ta kakaon, madlok ta may galang mapas mo. Pero, dili na may importante sa Ginoo. Ang importante sa Ginoo, mao ang atong kalag. Mao bitaw na nga ang tao, doon na gayoy kalag. Sa tanang binuhat sa kalibutan sa Ginoo, ang tao mo'y pinakabililhon. Ngano, ang tao mo'y gibutangan og kalag. Kay kung doon na pa'y kalag, may gala ang baboy, wala untay karning baboy ibaliga sa merkado. Na akong amigo bitaw, ingon siya, di ko mutuo nga ang tao na ikalag. Ingon siya, di siya mutuo. Di ka mutuo nga ang tao na di ka mutuo nga ang tao na ikalag. Ingon siya, di ko mutuo na. Ang tanan nga mga hayop, ang tanang unod sa mga hayop, nga walay kalag, ipakaon man sa tao. Pangita sa merkado og nabay karning tao gibaligya dia. Kay karning baboy naa diha sa merkado, karning baka naa diha sa merkado. Ngano? Gitugot ta sa Ginoo nga ipakaon kay wa man ay kalag. Pero ang tao wala gitugot. Kay ngano? Dunay kalag. Nani ha? Nani, ingon may galang Biblia, mao ang otoridad sa Kristyanismo tungod kay nagsulti kini kanato kon unsa ang buhaton aron maluwas. Ari ta may gala sa Romans sa chapter 1 verse number 16. Usa ka testimony sa usa ka tawo nga kaniadto manluluto sa mga Kristiyanon pero nakonbiktar ang iyang kasing-kasing. Di ba? Mo ni may galang statement. Romans chapter 1 verse number 16. For I am not ashamed of the gospel of Christ. For it is the power of God unto salvation. Unto salvation. So kaluwasan to everyone. Ang kaluwasan may gala individual, dili may gala grupo. Kay walay proxy nimo.
Kana bitaw moingon ta nga asa man mo paingon? Musimba mi? Ay iampo lang mi ha, apil ug ampo. Yes, natural na apil gyud og pagampo. Ang pagampo may gala nga unta kanang tawhana makasabot siya sa kaluwasan, makasabot siya sa tumong sa Dios, makasabot siya ngano nga ang Dios nagpakamatay sa krus. Unta masabtan sa tao. Kay kung dili na masabtan sa tao, nagpabilin ang unahuna sa tao nga magtinarong lang ta. Di ba? Magpabilin diha. Pero kung ato masabtan, mo nang ingon ni Apostol Pablo, kay wala ko ikaulaw ang maayong balita ni Kristo. Unsa may maayong balita ni Kristo? Ang maayong balita ni Kristo kato iyang kamatayon nga to sa krus, pagpaagas siyang hamiling dugo. Nalubong siya, lubong man gid sa tinuod, pero dangtag tulo ka adlaw na banhaw siya. Wala siya nagpabilin sa lubnganan. Maunay maayong balita. Maunay maayong balita ni Kristo, kay kini mao ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Ikaw nagatuo ba niadto? Kung nagatuo ka sa gihimo sa cross ni Kristo, nan. Di ba? Anar ka simple na. Una, ngadto sa mga Hudiyo, o usab ngadto sa Grego. So, pareho ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Mahudiyo ka o mahintil ka, basta naa sa usa ka pulong nagatuo. Mao na. Usahay may gala kay daghan makaitag mga kalihukan god nga ato ang daghan pagpaliko-liko ba? Naay mga pagpangadji. Di ba? Dili man ta makabot niya na pero buhat in taon as mga pagano, mga irihis ba? Buot pasabot may gala kon di ta makakaton sa pulong sa Ginoo, gitawag tag pagano. Di ta magpabilin mahigalas pagka ignorante sa pulong sa Ginoo. Pag ignorante meaning dili ta magpabilin sa pagkawalay kahibalo. Kay mahimo ng kaalautan sa atong kalag. Munang ingon niya diha, kaluwasan. Mao to mahigala ang gahom sa Dios kato iyang gihimo sa cross. Mao na mahigala ang mensahe nga nganong nagpakamatay siya sa cross, nganong nagpaagas siyang hamiling dugo. Kay kung wala to niya buhata, wala tay paglaom. Walay kapasayloanan ang atong sala. Humana na, gihimo na ni Kristo ang tanan. Wala pa ta matao ni kalibutan na gihimo na sa Dios. Kay gihimo naman niya, unsa may atong buhaton? Dawato na to may galang gasa. Ang gasa, nga mao si Jesus Kristo. Asa man nato, unsaon nato pagdawat? Diha sa atong kasing-kasing. Kaya di man na madawat sa kamot. Mao nang ang pagpatubo ang pagtanom, diha sa kasing-kasing, itanom ba? Sa dihang atong nadungog, atong dalunggan, nadungog na to may gala ang pulong sa Ginoo, ang kabahin sa kaluwasan, ang may balita ni Kristo. Sa dihang atong nadungog, atong i-absorb sa atong kasing-kasing. Iyon na. Kung atong tanawon, may gala ang Hebrews. Ang Hebrews chapter 5, verse number 9. Giingon diha may galas pulong sa Ginoo. Usabay giingon sa 9. And being made perfect, he became the author of eternal salvation unto all them that obey him. Aron day ta mahimo nga makaambit usab, mahimong perpekto. Og ingon nga mahimong hingpit, siya nahimo nga magmumugna sa dayon nga kaluwasan ngadto sa tanan kanila nga magsugot kaniya. Magsugot ta. Kinala magsugot kita, mag-ubi kita ngadto kang Kristo. Unsa may iyang giingon? Pagtuo. Tuhuan na to ang iyahang gihimo ngadto sa cross kay motoy bugtong paagi sa kaluwasan sa kalag. Kita mangita man ta may galag mga pamaagi. Ang gitudlo may galas kalibutan sa matag relihiyon, daghan kayong paagi may galas kaluwasan. Daghan paagi pero ang mga pamaagi nga gitudlo sa kalibutan sigurado ba gyud nga nakaangkon may galag kaluwasan ng tao? Wala, kay wala pa siguro. Pero dinhi may gala ang otoridad nga gihatag sa Ginoo sa iyang pulong sigurado. Kaya ang pulong sa Dios man ang nagsulti.
Oh, walay lain gawas kang Hesus ang makasulti kanato kung unsay buhaton aron maluwas, di ba? Unsa ang giingon ni Hesus nga kinahanglan natong buhaton aron maluwas? Unsa may kinahanglan be? Ato masayran dinhi. Si Hesus miingon atong kutloon. May nang si Hesus may gala ang atong paminaon kay siya gyud may gala ang nagsulti. Di ba? Wala ni dili ni gikan sa mga pagpasiugda sa uban nga mga tao o bisan asang dapit sa kalibutan, si Jesus mismo ang nagsulti. Arita mahigala sa Mark chapter 16, verse number 16. Unsay giingon diha mahigala sa pulong sa Ginoo. He that believeth and is baptized shall be saved. Siya nga nagatuo o gibautismuhan maluwas. Kay kutob mahigala sa mga tao nga nakasabot mahigala sa kaluwasan, nakasabot sila sa tumong sa Dios, magpa-identify. Magpa-identify. Mutunob mahigala sa tubig sa bautismo. Kay tubag na sa usa ka maayong konsensya. Naay semikolon, but he that believeth not shall be damned. Munang bisan pa og ka 20 ka usa ka gatos ka ba na bautismuhan, pero wala gani natanom ang pulong sa kaluwasan diha sa imong kasing-kasing, bisan pa og ka 20 ka pulo sa gatos ba ka na bautismuhan, di gyud ka makangkon sa kaluwasan. Tanawar ko na. Siya nga nagatuo og nabautismuhan maluwas. Di ba? Okay. Human ka nga nakaangkon sa pagtuo, nakasabot may galas kaluwasan, nisunod ka sa tubig sa bautismo. Pero kung wa ka nakasabot sa kaluwasan, kaya wa ka masulti unsay paagi sa kaluwasan nga, diretso ka lang og pa-identify, nga wa ni mo masabti, wala mo tuhop sa imong kasing-kasing, ingon siya, apan siya nga wala nagatuo, pagahukman sa silot. Bisan pag 1,000, munang walay bili mahigala ang water baptism, kanang literal, kung wala matisok ang kaluwasan diha sa imong kasing-kasing. Di ba? Ato usab nga mabasa pag-usab diha sa basahon sa mga buhat. Ingon mahigala ang Acts chapter 2. Ato ganin tanawon mahigala. Unsay gisulti? Acts chapter 2 verse number 38. Ingon may galang pulong sa Ginoo. Then Peter said unto them, kinsa iyang giingnan? Di ba? Kung ikaw panunggon ani nga pulong. Then Peter said unto them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ. Walay laing ngalan may galang gihatag. Wala moingon may gala ang pulong sa Ginoo, wala moingon nga pagpabaptize. Sa ngalan sa Iran, sa ngalan sa China, wala. Unsa mga lana? Jesus Christ, Sa ngalan sa Buddha, sa ngalan, unsa ba nang ngalana diha nga imong i-insert? Naaba ingonana nga mga pangalan nga naghatag may gala og tinuod nga kaluwasan. Ingon ni Peter, ingon sa buhat mahigala kapitulo 2 bersikulo 38. Unya si Pedro miingon ngadto kanila, paghinulsol. Sa ato pa, sa dili pa ka magpa-identify diha sa water of baptism, hinulsuli una, paghinulsol ba? Ang kuna ba nga kita makasasala og dili ta makahimos pagluwas sa atong kaugalingong kalag, nakinahanglan ta og Kristo. Kaya kung dili ta moagis pag hinulsol, mulaktod ka mahigala sa bautismo, mo nang giingon mahigala nga bisan pag usa pa ka milyon ka nagpabautismo pero wala kay pag hinulsol. Moangkon kang Kristohanon ka pero ang imong gawi dili man makita ang Kristohanon ka. Kay wala man ka naka-learn og kinaiya kang Kristo. Dili ka matawag Kristohanon, ikaw rin nag-angkon. Ana ba? Mo na mahigala nga, ingon siya, si Pedro miingon nga to kanila, paghinulsol o pagpabaptismo. Ang matag usa kaninyo diha sa ngalan ni Hesus Kristo
tungod sa kapasayloanan sa mga sala. O kamo makadawat sa gasa sa balaang espiritu. Kompleto na. Kompleto. Dili ka makadawat sa gasa sa balaang espiritu kung dili ka matinud-anon kinasing-kasing ang imong paghinulsol. Sama anang hinulsol may gala nga dayon, unsay tawag na? Hinulsol nga isugid may gala sa tao. Dili man na hinulsol nga tinuod nga hinulsol. Pantalya ra man na. Aron lang doon na ikasulti, ikasumbong. Di ba? Napa. Aron maluwas, kita kinahanglan mutuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Kay kung dili ka mutuo nga si Jesus ang anak sa Dios, di jud ka makaangkon sa kaluwasan. Mo nay usa ka lig-ong pulong, kanang pulong mutuo. Kanang pagtuo nga pulong muna usa ka balaod sa pagtuo. Di ba? Di ba magunahon na ta nga unsa gyud balaura gyud nga atong huptan para nga makaangkon ta sa kaluwasan. Unsang balaura? Ikaw unsang balaura, di ba? Daghan kayong mga balaod. Pero kinsa may nakatuman may galas balaod? Bisan usa gani ka balaod nga gisugo nila ni Adan, wa man gani sila katuman sila duha ni Eva. So unsa gid ay may gala ang usa ka balaod? Balaod may galas pagtuo. Kaya ang katapusan sa balaod mao man si Kristo. Kung atong tanawon may galang Romans chapter 10 verse number 4. Ingon diha may galang pulong. Chapter 10 verse number 4. Ang ingon diha, for Christ is the end of the law, for righteousness to everyone that believe it. So ang pulong nga pagtuo mo na lig-on. Na kinsa man ang katapusan sa balaod? Kinsa man ang katapusan sa balaod sa pagkamatarong, di ba, sa Kristo? Kay kung dili pa na si Kristo, dili ito na isulat diha. Mao nang aton dawaton si Kristo kinasing-kasing. Ang pagkamatarong ni Kristo maoy atong adaptahon. Mao nang makita sa Dios nga mamatarong ta atubangan niya. Dili tungod nato, tungod na og alang ni Kristo. Ingon na makaigsunan. Mao na may galang explanation. Di kay maglibog pa ta, daghan pa kaytang mga agianan, daghan pa kaytang mga panghunahuna nga sa atong kaugalingon maayo, pero sa Dios rebelde data sa atubangan. Magpasalamat nga ang kaluoy sa Dios midagaya nga ni kanato nga hangtod karon wala paghihapon niya gunuba ang kalibutan. Wala paghihapon niya kita gikuha. Kay ngano man dili pa man ta andam. Aron dili ta ka pangulipas, di ba? Okay, aron maluwas kita kinahanglan mutuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Og nga siya namatay aron kita makabaton og kapasayloan sa atong mga sala. Kita kinahanglan nga maghinulsol, maghimo sa atong mga hunahuna sa pagtalikod gikan sa pagbuhat sa sala. Og mobalik sa pagbuhat sa mga butang sa paagi sa Dios sa atong mga sala. Di ba? Kinahanglang isugid nato ang nga si Jesus Kristo mao ang anak sa Dios. Unya kita kinahanglan nga kita mamatay sa pagpakasala. Kinahanglan tang mamatay sa pagpakasala. Kay kon maingon tang Kristohanon ta pero wa nimo patya, wala ka nagpakamatay di sa sala. Miyong ka Kristohanon ka pero nagpadayon ka sa imong gihimo kada adlaw nga paghimo sa mga sala nga wala kahimot sa Dios. Wala ka nagpakamatay di sa sala. Kinahanglan nga ang tao kita mamatay sa pagpakasala. Kadyot ilubong sa tubig kana bitong hulagway dia sa water baptism. Hulagway man na siya, giingon man na siyang hulagway. Ngano man kay sadyang imong nasabtan ug maayo ang kaluwasan ni tubo dia sa imong kasing-kasing, magpa-identify ka nga Kristohanon ka na. Sa ato pa imo nang talikdan ang imong daan nga pagkatao. Ingon na siya, talikdan nimo ang daan nga pagkatao. Kay unsa bay na bag-o may galasong kinabuhi kun dili ta may gala mo talikod sa mga daan mo nagiingon. Alang sa kapasayloan sa ato mga sala.
Dayon ang conclusion din mao ni. Kung dili nato dawaton ang Biblia ingong otoridad sa Kristiyanidad, nan wala kita namati mahigala sa Dios. Mao na ba? Nga kung dili magpadayon ta mahigala sa paglingog-lingog sa pulong sa Ginoo, padayon ang atong pagrebelde sa Dios. Wala man gud ta masayod nga sa sinugdanan rebelde na daita sa Dios. Magsigit tag hisgot mahigala, magsigit tag pasangil sa mga rebelde nga nakigrebelde mahigala sa kagamhanan, pero kita mas labaw pang rebelde atubangan sa Dios. Usbo nako. Kung dili nato dawaton ang Biblia ingong otoridad sa Kristiyanidad, nan wala kita namati sa Dios. Ang Dios dili ganahan niini. Gikondenar sa Dios kadtong wala namati kaniya. Mao kini ang giingon sa Biblia bahin niini. Galacia kapitulo 1 bersikulo 8 atong tanawon. Kay katapusan na ni. Galatians chapter 1 verse number 8. Say giingon niya diha. But though we or an angel from heaven preach any other gospel unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed. Apan bisan pa kami o usa ka anghel gikan sa langit muwali og bisan unsa nga lahi nga maayong balita nganha kaninyo kaysa amo nang giwali ngana kaninyo tugote nga siya matinunglo. Mga kaigsunan, matinunglo gid ay. Kinsa tong mga leader sa mga kasimbahanan nga nagwali og lahi nga mga maayong balita. Lahi nga maayong balita ba? Kana mga maayong balita nga dili subay aning Biblia nga giingon nga kamatayon ni Kristo sa cross. Tinuod nahibalo sila. Nahibalo ang tanang tao nga gihimo na sa Dios ngadto sa cross, pero wala sila motuo. Kay naglahi ang ilaang giwali. Lahi ang ilang gisulti. So ang paagi sa kaluwasan nila, sumala pa sa uban, 7 sacraments. So lahi na nga maayong balita. Nan, ingon din ang puno sa Ginoo, tugote nga siya matinunglo. Ganahan dahi ta mahigala nga matinunglo ta. Dili man to ta matinunglo nining kinabuhi pero sa ato ang pagkawala ning kalibutana, matinunglo ta kay adto man ta sa impierno. Ganahan day ta ana. Karon magpabilin pa day gihapon kita sa mga pagtulunan nga lahi nga gitudlo sa Balang Kasulatan, gitudlo mismo ni Kristo. Di ba? Kung maminaw kita sa pagtulunan sa tao, wala kitay Dios sa atong kinabuhi. Wala gyud. Kaysa imong pagludlod diya kinsa may imong giludhan, tinuod ka na nga Dios? Nga wala man kamutuo sa bugtong gipakatawo nga anak sa Dios, di ba? Ato na mabasa may galas sa ikaduhang Juan, 2 John chapter 9. Diday. 2 John kay usara man ni ka chapter day. Verse number 9, kanayon may gala na whatsoever transgresseth and abideth not in the doctrine of Christ. Kung si bisan kinsa kuno kanato nga naglapas og wala nagpabilin diha sa pagtulunan ni Kristo, wala nakabaton sa Dios. Tiaw mo na? Di ba ta mahigala mahadlok niya na? Bisan kinsa. So, kung panalitaw, naon na to mahigala ang nagtuo kang Buddha nga wala diha kang Kristo. Bisan pag masuko sila. Kaya mo man kamaturan man kaigsunan. Si bisan kinsa nga naglapas ug wala nagapabilin diha sa pagtulunan ni Kristo, wala nakabaton sa Dios. Kinsa man ilang Dios? Lahi pud nga Dios. Dios sa kalibutan. Siya nga nagapabilin diha sa pagtulunan ni Kristo, siya nakabaton sa Amahan ug sa Anak. Laliman mo na. He that abideth in the doctrine of Christ, he hath both the Father and the Son. Naata diha sa Amahan, sa doktrina diha sa Amahan, sa pagtulunan diha sa Anak, kang Kristo o sa Amahan. Di ba? Klaro kay na may galam ang pulong sa Ginoo. Nan kung dili may gala kita maminaw sa pulong sa Ginoo sa gisulti,
Kung dili nato dawaton may higala ang Biblia ingong otoridad sa Kristiyanidad, nan wala kita namati sa Dios. Naminaw ka ba sa mga pagtulunan ni Kristo o sa mga pagtulunan sa tao? Mo ni ang angay natong ibutang sa atong hunahuna. Karon angay nga mo desisyon kita. Asa man tayo magpabilin? Sa pagtulunan ni Kristo nga mabasa nato sa Balaang Kasulatan o mga pagtulunan sa tao nga walay kasiguruan? Moingon lang dayon, bahala na ang Dios kung asa tani ibutang. Ngano man, wala man tay pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Unta kini mahigala makakuha ta og mga may pagtulunan ini kay ang buktong paagi sa kaluwasan mao ra gyud mahigala ang pagtuo sa gibuhat ni Kristo ngadto sa krus. Wala na ilain pa. Ang maayong balita mga kaigsuonan gisulti ng daan. Ang maayong balita sa kaluwasan gihimo na sa Dios. Muna ang kadagaya may gala sa iyang grasya, may patigbabaw hangtod ini mga panahon na ngani kanato. Nganong hangtod karon buhi ka pa? Tungod kay nagpaabot ang Dios nga unta mubalik ta ngadto kaniya. Ikaw ug ako mubalik na ngadto kaniya. Dili na ta magpabilin pa nga sa mga butang nga walay kasiguruan. Kaya ang Dios may gala naghata og siniguro. Nagpasalig may gala og siniguro. Siniguro nga kinabuhing walay katapusan. Ang Ginoo ba kabalo makak? So akong usmon may galang pangutana og imo ning hinuktukan og pamalandungan. Naminaw ka ba sa mga pagtulunan ni Kristo o magpabilin ka sa mga pagtulunan sa tao? Wala tayo ikong panahon may galas sanglit na pupos na itong panaguban kaya ang tanang butang nining kalibutan na doon naman yung kinutuban sama sa itong panaguban nga doon ay panahon sa pagsugod o hindi magutluha oras na usab alang sa pagpanamilit. May pagpaminaw na ito kang Sir Salvador Paredes, kang Madam Hilda Habagat, kang Ma'am Roselyn Aguilar Badelio, kang Ma'am Lia Lambirang, may buntag kaninyo dihantanan. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kahanginan. Nonoy B, magpasalamat umingon, may buntag iligan. When Jesus said, I will build my church, the gates of hell will not prevail. He fulfilled his promise, and the prophecy had never failed. So when all of our God's claimed people went and did the Lord's commission, they stood firm upon his word, and they told the world, this is our faith, that Jesus saves, and there's no other name. He is our Lord, our only Lord. So we tell the world, we are Christians by conversion, Baptist by conviction. The faith that we have is the faith that we love. We will contend for it. We'll fight and stand for it. And when the end comes, like that apostle, may we say, I have kept the faith. During those times, with the seasons and the persecutions were so great,
Christians had withstood the test of faith. Despite of that cruel and dark ages, the light of truth shone with clear brightness. They held on to the word of God, even with their blood. And nowadays, many groups appeared, they're claiming to be God's true church. But we believe with our hearts, there's no place for debate or for research, because the word of God is sure, His authority is assured. What we believe and what we do and what we are just what is true. The Baptist faith, this is our faith, that Jesus saves, and there's no other name. He is our Lord, our only Lord. So we tell the world we are Christians by conversion, Baptist by conviction. The faith that we have is the faith that we love. We must contend for it. We'll fight and stand for it. And when the end comes, like that apostle, may we say, I have kept the faith. The faith that we have is the faith that we love. We must contend for it. We'll fight and stand for it. And when the end comes, like that apostle, may we say, I have kept the faith.